hope in this changing world. Paglaom niining naga-usab nato nga kalibutan. Now makawitness man siguro ta sa mga dagkong kausaban karon sa ato ang kalibutan. Daghang mga changes. Every year na dagko nga mga changes nga nahitabo sa atong economics, politics, government, sa atong technology, even sa atong culture, and even sa mga religious approach. Na mga bagong doktrina manggawas, na mga mahilimtan, na madugang, o gani bisan sa umaabot pang katuigan, daghan pang dagko nga mga changes nga may tabo gyud sa ato ang generation. For example, sa atong economy, numdum ko sa una nga nakaabot pa ko nga tag 20 pesos ang kilos bugas. Na di ang average. Ang gasolina sa unan nakaabot pa ko tag 25 ang litro. 25 pesos. Balo na mo sa una sa eskwelahan sa Mactan Air Base 2.50 centavos. Oh, yung plitya na sa tricycle kung masayap tag piso. Yung kung estudyante ka makahangyo kag 50 centavos. And then manaygon mi sa una December. Akong mama digid mo sugot manaygon mi kay mura kunog mga street children. So manaygon kog tago-tago. Kay isa ka December so na nagyud koy gusto paliton nga remote control kan mo atras dag mo abante be. So, na remote control nga nay wire. Gusto na ko paliton gito siya. Mo ako'y kwarta so panaygunan na kog 2 weeks. Baktas ko sa Gesano Mall kanang pinakaon ng Gesano des Mactan. Mabaktas sa mga gikagsangi. And then akong kwarta 100 pesos tanggid ang presyo 99 point something centavo. Wag gisobra halos pero motoy pinakaunang truck nako. Lipay kay kustanan mga that time nako grade 2 or grade 3. Nagausap po datong lifestyle atong way of living. Kaabot ko sa una nga wala pay halos kuryente ang mga probinsya. Ang syudad nato pipilang lang ka mga poste nagasiga sa mabukid sa tuburan. Lamparilya pa lang gid mi. Wala pay black and white nga TV. Kinamdum ko sa una nga mga karsada mingaw pa kay ng mga highways. Gamay ra king sakyanan ang mga agi. Walay traffic. Karon mga dagko na may karsada pero manggamay sa tungod sa traffic. Amo mga dula sa una bata pa mi paliguneg bukog. Paghaig lawas. Patasay hangin. Ang dula sa mga bata sa una physical gyud nga exercise. Karon ang mga dula sa mga bata karon painitay maglubot. Siglag lingkod, abi mo nag-study pero nag-ML dito. Na sa atong technology, nakaubot ko sa panahon sa una nga once na kay cellular phone katong anak kabaga murag tigib kabugat. O kanang bairan bitaw nga naisungay. Ang tao nga nay cellular phone sa una para namo dato na kay na sikat na kay tanan. Nakapalit bitaw na akong papa nakatsamba sa palit og cellular phone. Gitawag siya sa mong silingan nga tong bata og dato nga pobre. Dato lagi mo kay namoy cellular phone pero pobre lagi yung balay. And then sa ato nga kinumdum ko sa una kanang bitong nay mag-headset sa una. Elementary ko once na mag-headset sa una, gitawag na mo na sa nag-Walkman. Dato kiniyo kay nakapalit sa Walkman. Karon kay ordinary lang kay tanan. Sa una sa mong time kana ba ang murag taas na kay sa level nga tao kung nakay Walkman, MP3. Even sa tong nature sa una mura sa kog karang tao na kimanulti no. Di pud kayo. Bats-bats sa mini Carl. Sa unang panahon kaabot pa ko kay numdum pa ko nga ang bagyo tag 3 years, 4 years, 5 years. Ang di na ko malimtan nga bagyo sa nagitawag sa bagyong roofing. Nang lupad gid ang mga roof namo sa patag.
Iko kalimot yun nga na ukab gitong atop sa balay sa kong lola sa una. Every 3 years, 5 years diha pa mo bagyo. Karon sa isa ka tuig daghan kig bagyo gani isa ka bulan maghuot ang bagyo. Earthquake sa una tag 5 years, 10 years. Nya maglinog sa una murag yung natapos ng kalibutan. Kay lagi tagsa ra gid kay maglinog. Karon sa isa ka tuig kapila na magbalik-balik og linog. Daghang kig changes even ang atong nature. Isa ka butang nga di gid mausab mo ni gingon lagi di mausab ang sigig kausab. Constant gid ang change. Kung ang tao di ka-adapt og change, ikaw ang usa ka tawo nga alaot gyud. Nagabag-o gyud ang atong kalibutan, atong lifestyle, technology, ekonomiya, gobyerno, even atong culture, nagkalain-lain na ang atong mga culture, ang atong technology. Mo-adapt gitag changes sa atong life, atong career, atong health condition. So na mga tao sa una moabot pag tag 90 edad, karga pagkahoy. Karon biya 50, daghan nag mga gipangmo. Nun ako mayon lag makaabot siguro kog 40 nga healthy pa. Tungod siguro sa atong pagkaon. Pero taliwala na ng tanan ang mga butang sa kalibutan, even people, nagabag-o ang tao. Pero naay pipila ka mga butang nga dili gyud mabag-o, taliwala sa dagan sa kabag-uhan sa atong kalibutan. O kining tulo ka butang nga di gyud mabag-o, mao ni atong kasandigan, mao ni atong kakapitan sa panahon nga mahadlok man ta or matret man ta sa mga possible changes sa dagan sa kalibutan nga mahimong threat sa atong Christian life, sa atong kinabuhi, bisan sa atong iglesia. Number 1, God's nature will never change. Ang kinayahan sa Dios dili gyud ni mabag-o. Atong verse ganina ingon si Prophet Malakay, ingon ang Dios pinagay kang Prophet Malakay, I am the Lord, I do not change. And therefore you are not consumed, O sons of Jacob. Dili gyud mabag-o ang atong Dios. Ang Dios na siya emotion, pwede siya masuko, ma-disappoint, pwede siya mahiubos sa usa ka tawo, sa usa ka nation, sa isa ka church, sa isa ka government. Pero iyang love magpabilin gyud. Bisan unsa niya kahiubos sa tawo, magpabilin gyud ang gugma sa Dios. Sa Psalm 7 verse 11, ingon dito ang Dios, God is a just God and God is angry with the wicked every day. Nasuko gid ang Dios sa mga makasasala. Wa gid siya nahimuot sa mga tao nga makasasala. Pero sa John 3:16 ingon siya, for God so loved the world. Yes, masuko siya sa tao nga nagpuyo sa sala, pero generally ningon siya, ang tao nga makasasala gihigugma gihapon sa Dios. Ang tao makalimot man sa Dios, ang tao mutunglo man sa Dios, ang tao mubasol man sa Dios. Pila ka mga atheist karon sa atong kalibutan, pila ka mga agnostic, pila ka mga idolatrous nga mga religion, pila ka mga denomination nga nagsimbag bato, kahoy, adlaw, nagsimbag tao. Pero abi nimo, apil silang tanan gihigugma gihapon sa Dios. Pastor John, bisag tungluho na kong Dios, love gyapon ko niya. Yes. Bisan pag imong talikdan ng Dios, love gyapon ka sa Dios. Bisan pag wa na ko ni simba, Pastor John, ni backslide na ko sa akong Christian life, love gyapon ka sa Dios. Yes. Ug the more niyo masabtan ang nature sa gugma sa Dios, the more gyud ka magpaduol niya. Ug ang tao nga nagpabiling layo sa Dios o sa katawo nga wa gyud niya nasabtan totally ang nature sa gugma sa Dios. Aside ng Dios gugma, part sa nature sa God ang iyang justice. He is love and He is also a God of justice. Bisan dunay gugma sa iyang kasing-kasing, tungod niya na nagpadala ang Dios og bayad sa atong mga sala, but still God punishes our sin. When you say justice, mao ni ang paghatag sa Dios og judgment
kapalit sa atong sala nga gibuhat sa iyang atubangan. Matag sala nato natay gideserve nga punishment na munay justice sa Dios. Mag-usab man ang dagan sa kalibutan, magkadautan man ang tao moadap magdagag prinsipyo, ang tao mubarog man siya siguro sa taas taki nga hagdanan sa iyang success, makangker man sa tao ang universe, ang Dios mo punish gihapon og sala. Musilot gid siya og sala. Now, daghan sa mga celebrity sa Hollywood nga maingon gid nato nga nagkinabuhi gid sila sa di gyud Dios nun nga pamaagi. Mga babae o babae nagminyo, laki o laki nagminyo. Even ang promotion sa homosexuality kusog kaayo, rampant kayo sa atong social media, sa TV, even sa mga movies. And na isa ka celebrity nga, well, may sayop sa mong gibuhat. The same sex, nag-ipon, nanay mga religious group nga mukasal naglaki ug laki, babae ug babae. And then one time na isa ka interviewer, ningon siya, ingon niyang gi-interview. Well, wa man nasuko sigurong Ginoon sa among gibuhat. Kaya kung nasuko pang Ginoo sa among gibuhat, wala unta mi niya gibless. Nakadaog man lagi ko sa kompetisyon. Nindot man lagi mong balay, mo na yung point. Nindot man lagi mig kinabuhi. Kung against ang Dios sa among gibuhat, iya na unta ming gisilutan. Daghan ng mga atheist nag-ingon, well, kung napay Dios sa pila ka tuig mig sigig challenge niya, sigig question niya, kapila na mo sa gi-cursed, wala lagi judgment na itabo sa mong life. Kung naapay Dios. You know, naay saktong adlaw sa paghukom. Naay saktong adlaw sa judgment. It doesn't mean walay gihimo directly ang Dios sa ilang kinabuhi. Wala nausab ang hustisya sa Dios. Naaga po'y hustisya. Ug muning ingon ni David one time, nagselo siya sa mga silingan nga maging harian, nga mga makasasala pero dagko kayo gingharian. Ingon si David, yes, one day muhapa sila og muhilak sila sa imong trono. Tungod kay nay adlaw gyud sa paghukom nga ang tao diha na gid sa makarealize sa pinakadakong Dios nga iyang gipakigbatukan sa iyang kinabuhi. Napoy judgment day sa mga faithful believers ni Christ. Part sa iyang nature, ang iyang pagka-just God, holy God, nasa justice naglihok gihapon, tanan nimong gihimo sa Dios na anay katumbas nga ganti. Na-mention na to ganina sa tong Sunday school sa 2 Corinthians 5:10 ingon ni Paul, we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in his body or the local church, according to what he has done, whether good or bad. Dili katulgan sa Dios ang imong pag-antos ug imong paghago. Kay numdum ba ka last time, kanus ka last time naghago para sa Dios? Kanus amo last time naggabian, nagpractice dinig music? Kanus ka last time gipamaulan sa paglangkat sa mga kisami, pag-repair sa atong church building? Kanus ka last time halos walang-wala na gyud ka pero imong gi-invest o gihatag diha sa Ginoo para sa iyong kahimayaan? Kanus ka last time nagpulaw sa pag-ampo para sa igsuon niyo sa pagtuo nga makabalik na sa church? Kanus ka last time mihilak og maayo mingon ka, Lord, di ko gusto mo give up, pero Lord, napa ko ikahatag nimo Ginoo unta, Lord, mag-work ni siya nga commitment. Kana nga pagpaningkamot nimo para sa Ginoo, dili na kalimtan sa Dios. Nanay katumbas nga ganti, nanay katumbas nga korona puhon. Bless ang FMMBC tungod kay natay makigsunan dinhi nga kugihan gyud. Honestly, I know na appreciate gyud mo maayo sa Dios. Di man siguro ina ka perfect atong service, atong worship. Somehow daghag part sa inyong life nga nalipay gyud ninyong Dios. I know ni sacrifice mo pag-anhig church. Ang uban ni biya sila mga appointments, silang trabaho, niyan hilang kag church.
Ang uban ay mga meeting unta sa Sunday afternoon, pero nipabilin ka for the sake sa ministry o sa fellowship. I know daghang time imong nabaylo para lang sa Ginoo. Munang blessed ta, actually atong mga youth kugihan kay na sila manghugas. Ang nag-arrange sa tong flowers, thank you kaayo. Ug ang nagdala sa tong flowers, ang nag-decorate sa tong worship place, ang nag-garden diha sa gawas, ang nag-drive sa atong mga sakyanan sa paghakot sa mga members, ang nagluto diha, nagtudlos mga bata, ang imong pag-sacrifice pag-anig church para si brother or sister ma-encourage sa imong presence, dili na mo labay ang kawang gyud sa Dios. Tanaw ingon ni Paul, 1 Corinthians 15:58. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Dili gid in vain ang imong pagpaningkamot. Ingon ni Paul, padayon, pagpabiling lig-on, moabot sa point nga testingan kag maayos sa Ginoo. Moabot sa point nga pasidlakon ug maayo sa Dios ang imong faith. Mabot ang panahon nga tirahon man kag maayos sa kaaway ug moabot sa point nga naa ka sa usa ka linya sa desisyon. Padayon pa ka or dili na? Musimba pa ba ka or dili na? I-blame ba nimo ang Dios or imo siyang daygon? Moabot gina sa point sa imong life nga lisod na mangitag reason para mo padayon pa ka sa pag-serve sa Dios. Pilia kanunay ang pagpabilin diha sa Ginoo. Ang pinakadako nga ganti katong sa punto nga halos wala na kay makita pang kahayag sa paglaom, lisod na kayo i-serve sa Dios, pero imong gipugos imong kaugalingon sa pagpabilin sa imong commitment diha sa Ginoo. Bulahan ka, ingon pa ni Kristo sa Matthew chapter 5, great is your reward in heaven. So again, mausab man ang dagan sa atong ekonomiya, mausab man ang tao, mausab man imong best friend, mausab an atong government, mausab atong technology, na may bag-o nga protocol siguro, manggawas ang daghang klaseng virus, manggawas na po ang bag-ong system, atong kanunay hinumduman, wala na usab ang Dios. Kumitunga siya sa Red Sea before sa pagprotect sa iyang katawhan, the same God ngayang buhaton sa karon nga generation. Kung ni-protect siya kang Shadrach, Meshach, Abednego sa kalayo, the same God gatong giserve karon. O kung ni-protect siya kang Daniel, ilawom sa langob sa leon, the same God nga naa ka karon sa imong kinabuhi. Wala sa nausab. Nausab man yang diling sa katawhan, nausab man ang iyang katawhan, magpabilin siyang Dios nga imong kasaligan. Amen? Number 2, God's word will never change. Ang pulong sa Dios dili gyud mausab. Matthew 24:35 ingon ni Jesus Christ, heaven and earth will pass away, but my words will by no means pass away. Mutapos man daw ang langit ug ang yuta, pero ang pulong sa Dios magpabilin gyud ni ug dili gyud ni mawala. Now 2 years ago siguro, ninumduman lang nako katong time nga bag-o pa mi sa Cebu. Mura kog taga-asa gyud no. Bago pa mi balik sa Cebu, maingon siguro nako nga pinakadako nga testing sa mong life, sa mong family na nako. Sa time nga diagnose si 30 nga na siya pneumonia. That time dili pa stable amo ang life dinhi sa Lapu-Lapu kay bag-o pa mi adto pay tuig. Unya naglibog pa ko kung unsay ministry sa Ginoo nako dinhi. Dili pa ko na pastor ato diri sa Mactan. And then financially nagsugod pa. And then nag-serve man pud mi sa Ginoo, apil man pud diri panimbahon.
Para nako murag unfair ato nga time nga diagnose akong bata nga nasa pneumonia. Di na ko malimtan ningon ng doktor nganong karon pa man ninyo gidalag ospital. 6 months mi nagbalik-balik og ospital, walay alibyo. And then one time gidaan na mo siya sa Mactan doctors kay ngon ang doktor kinahanglan siya ma-admit. Samtang akong mama o si Kati ni sulod sa hospital, nangutana, naghangyo ko na by room, puno kayo tanang hospital, Lapu-Lapu, Mandawi ug Cebu. Samtang nagbitbit kong 30 dinhi nga madungog nimo nga murag pinugos na gid yang pagginhawa ba. Ning kamot ng taon sa kuhag hangin. Honestly that time, hapit jud ko kalimot sa mga saad sa Dios. Ko Lord, naman ko'y sala na ko'y pagkulang, but not to the point ngin ani ang among situation. And honestly, hapit jud ko kalimot sa mga saad sa Dios. Ko Lord, wako kabalon sa buhaton, wako kabalon sa himong desisyon. Please, ningon ko, Lord, di ko gusto mo give up. Di ko gusto, Lord, mo give up. Kay hapit na gyud ko mo give up. Pag tanaw na ko naman mis parkingan, karga na ko sturdy. Na isa ka multicab, na nakasulat nga verse sa likod. Ang nakasulat sa verse, Joshua chapter 1 verse 9. That time nangayo yun ko sign sa Ginoo, Lord, di ko gusto mo give up, tabangi ko. Text lang na nakabutang, Joshua 1:9, gikuha na kong cellphone, tanaw na ko sa phone, samtang nagkarga kong 30, napa sila sulod sa ospital. Muna akong nabasa, have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go. Sa panahon nga hapit na gyud ko mi give up, ni question sa Ginoo. Ingon dayon ang Ginoo, nag-remind din siya nako pinaagi sa iyahang pulong ang verse. Di ba giingnan ti ka? Di ba gisugo ti ka? Pagpakalig-on, ayaw ka discourage, ayaw kahadlok, ayaw kaluya, kay ang Dios magauban nimo bisan asa ka muadto. Pagbasa na ko nini nga verse, tulo gyud ang akong luha. Gawas din silang mamang sa dong, mangita taglayan kay puno na gyud ang ospital. Nagdrive ko sa sakinan, bugat ga pug gibati, pero bit-bit ginakong reminder sa Ginoo, bisan asa ka muadto, dili ti ka biyaan. Yes, sa time nga ma-feel nato nga mura na taggibiyaan sa Dios, malimtan na nato ang Romans 8:28, ang Philippians 1:13, 4:13, malimtan na nato ang mga saad sa Dios, i-remind dayon taniya, pinaagi siyang Bible. Pinaagi siyang mga pulong. Yes, tinuod na. Tungod kay ang pulong sa Dios kasandigan gid nato ni. Sa panahon nga maluya ta, sungugon ta sa tong emotion, na atay pulong sa Dios nga kanunay maghatag natog stability, maghatag natog kalig-on, maghatag og reminder sa atong life. Ang Bible mura ni siya usa ka telescope. Ang telescope, kung imo lang ibutang sa lamisa, tan-aw nimo usa ra na ka ordinaryo kayo nga butang. Murag stick, color black, makita nimo ang telescope rapod. Pero kung imog yung tan-awon ang sulod sa telescope, imong ipadol imong mata, tan-aw nimong sulod sa telescope, ihatod kanini sa pila ka milya nga gilayon ang imong makita. Daghang mga telescope nga makita nila ang hulagway sa atong bulan. Na mga telescope nga makita nila ang pila ka billions of galaxies sa outer space. Hangtod nga di nimo tan-awon ang sulod sa telescope, di nimo makita o ma-enjoy ang maong butang o makita ang benefit o purpose dinhi. Ang Bible kung ibutang nimo ni lamisa, usa ra ni ka ordinaryong libro tan-awon. Mura ra ni collection sa mga public libraries,
or mga private nga libraries, tan-aw nimong Bible mura nig usa ka karaan kaayo nga libro sa kasaysayan lang. Pero kung imong tan-awon ang content sa Bible, dinhi niyo makita ang tinuod gyud nga purpose o ang benefit ninis imong kinabuhi. Di lang nimo tudlo nimong lesson, ang Bible mo imuhatag pa nimong clear nga direction sa imong future. Muna yung si David, it is a lamp to my feet and a light to my path. Isa ka short range nga guide o long term nga guide. Muna siya ang Bible. Hangtod nga di nimo ibutang ang imong pagtuon gyud sa unod sa Bible, magpabilin lang ning libro sa imong atubangan. Now, dito make midnight prayer. Na-meet na ko ning mga young mga teens dito sa Danau. Nang-attend man sila sa midnight prayer. And then ingon sila nagtrabaho na daw sila. Kung sa yung trabaho, namin nagtrabaho pastor sa internetan. And then mo ba? Kung sa yung abi na ko cashier, tigbantay. Sa yung trabaho sa internetan dong tigdula. Ha? Sa ato pa nagdula lang mo dito. Nagdula gid ni pastor nya ginaswelduhan mi. Kuya wagod sa inyong trabaho. Ayon ko nga kung di mo magdula, way sweldo, wala. So padulaon gid mi para nay sweldo. Ingon siya, the more mi sigig dula, the more magkadaghan among sweldo. Kumaw ba? Sa among panahon sa una, yaw-yawan mis ang mama kay simig dulag computer. Manghubag ni akong diri inilusnit ni papang daghang kiglabod ni akong batis apasan mi dito sa computeran hulog-hulog pag piso. Sa dula pa mi atong Sega games tag 5 half hour, G's ang 1 hour tong Mortal Kombat ug Dragon Ball Z nga PlayStation. Sa una, yaw-yawan mi kung magsimig dulag computer. May imagine ni mo atong generation karon. Magdula lang kag online games na anak kay sweldo. So kung managhana sa moabot ang panahon mo ingon nas mama nimo. Dong, dula na didto ka. Tiaw mo na. Sa mo unfair man ni atong panahon. Kami sa una, sikag dula, sikag hurot yung balon, sikag pangupit dirig 5. Karon palihog dong, dula na yung tawag online. Tarawa itong kalibutan na. Nay mga principle before nga di na effective karon nga principle. Nay mga business sa una nga kusog kayo nga di na effective karon nga business. Nagausab-usab ang principle sa kalibutan. Ang good sa una bad na karon. Ang effective sa una dili na effective sa pagkakaron. Tungod kay nagausab-usab ang ato ang mga principle sa secular. Pero dili gyud ang Bible. Mao gyapon ang principle sa Bible. Ingon ang Bible, Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mao gyapon ang principle sa Bible. Basta unahon nimo siya sa imong kinabuhi, di gyud siya magkulang sa pag-provide sa imong kinabuhi, gikinahanglan. 1974, sa diyang si George Foreman, nakig-away siya kang Muhammad Ali sa boxing. This time, napa sa kasagsagan si Muhammad Ali sa yung kasikat. Usara ka right hook ni Muhammad Ali mo, tikay ang na din na yung kalaban. Grabe kayo siya nga boxer. Giconsider ni George Foreman nga isa ni kadako kay nga privilege nga makasparing si Muhammad Ali. Ani nga time na agihimo ilang dula sa Africa. Dili siya Christian. Ug sa time nga padulong na siya sa maong dula, gitagaan siya Bible sa iyang friend. Yun siya, Sir George, basin makatabang nimo ning Bible. So gikuha ni George ang Bible, gitago niya sa iyang bag, giuban gid niya didto sa boxing sa game para ni George Foreman pampaswerte daw to niyang Bible.
Inana inyong, ay, ginana ang Bible ha. Pampaswerte ni pastor. Now, during sa iyong fight, natingala siya, kaya ang Bible ngayong gitaguan, pampaswerte, napildi noon si George Foreman. O ingon pa niya, pag abot niya siyang hotel room, gikuha din niyang Bible, iguya din yung gilabay. Abi na ko, pampaswerte, nagdamo ng nigmalas akong kinabuhi. Tungod kay wala niya nasabtan ang unod o ang purpose yun sa Bible. Church, ang pulong sa Ginoo dili ni para swertihon ka. Ang pulong sa Ginoo dili ni tsamba-tsamba. Usani ka mo libro nga mohatag nimo klaro gyud step by step nga direksyon. Ug unta no wala na to giamita ang Bible para swertihon tas kinabuhi or lucky charm na to. Gigamit nimo ang Bible tungod kay diha ka panalanginan sa Dios sa pag-obey nimo sa instruction sa Bible. Ingon ang Proverbs 30 verse 5. Every word of God is pure. Every word. Matagpulong nga gibasa nako ganina, kung gikan na sa Bible, gikan na mismo sa baba sa Dios, usa na ka puro, pure, genuine. Ug ingon ni Solomon, He is a shield to those who put their trust in Him. Ang Bible, ang tao nga may nadlukon sa Dios, nag-obey sa Bible. Og the more ka mahimong obedience sa Bible, diha niyo makita ang shield nga ang Bible de mahimo ning taming sa imuhang kinabuhi. Shield. Usahay mo makaingon ta, mura magway benefit ang Bible sa kong life. Di lang nimo hatag nimo instruction, di lang nimo badlong nimo, di lang nimo reproof nimo, muhatag actually protection sa imong kinabuhi. Pero ingon dinhi to those, dili sa tanang tao nga nagabasag Bible, di sa tanang tao nagabitbit og Bible, niadtong mga tao nga mi-obey gyud sa Bible. Munang ingon ni James, be not hearers of the word only, be ye doers of the word. Unsay atong gibasa, atong gi-apply. And then diha niyo makita ang gahom sa Bible. Mura nigtambal. Nga kung imo lang tan-awon ang tambal, imo lang tilaw-tilawan ang tambal, dili nimo epekto. Pero kung imo gining i-maintain sa imong life ang medicine, mo nimo ayo sa tanang sakit sa imong lawas. Number 3, the way of salvation will never change. Mausab man ang dagan sa kalibutan, mausab man ang atong mga henerasyon, mausab man atong kultura, pero ang dalan sa kaluwasan, maulang yun gihapon. According sa news, by December, makumpleto na ang third bridge de Cordova. O ingon pa sa atong government nga ang official nga pag-open gyud sa bridge mga naa sa first quarter sa 2022. Excited na tang tanan, no? Malipay sa biata makaagi na ng bagong bridge sa Cordova padulong sa Cebu. Mo na ikatulong nga bridge nga nag-connect sa Mactan Island. Meaning to say, kung mahuman na ng third bridge, daghan tag choices, pwede ta moagis sa first bridge, second bridge, or sa third bridge. Ano pa man oy ferry boat, di pa man nawalaon. Pero yun ang Bible, there's only one bridge to heaven, si Jesus Christ. Walay bridge number 1, bridge number 2, walay laing bridges, gawas lang yun ni Christ. Ingon ng John 14:6, ingon si Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So yun si Christ, I am the way. Walay laing dalan sa langit, gawas lang ni Christ. I am the truth. It means nga kung naay laing relihiyon nga magtudlo nga si Kristo isa lang sa manluluwas o naay laing manluluwas, ingon si Christ, dili na kamatuoran. Dili relihiyon ang manluluwas nato.
Dili kini nga church ang manluluwas nato. Dili tao, dili prayer, si Jesus Christ lang ang dalan padulong sa langit. Ingon ni Christ, and the life. Outside ni Christ, kamatayon, separation, condemnation. No one comes to the Father except through Him. Now, sakit pa malandungon biya nga daghan kayong mga mini nga mga leader nga muingon na sila, makadare man pud sila ingon nga sila na ang bag-ong Jesus Christ. Kaya una daw Jesus Christ, laos na daw to siya, di na daw sikat. Siya na daw ang bag-ong Christ, siya na daw ang bag-ong dalan ngadto samahan. Now, ang Bible nag-ingon nga di gyud pwede pulihan si Christ. Manggawas ba ng pila kalibo nga mga mini nga mga propeta, mini nga mga teachers, moabot man ang modern system sa church, mahimo man ang one church sa tibuok kalibutan, pero di gyud mausab ang ingon sa Bible, there's only one way to heaven, si Jesus Christ lang yun. Now sa atong time, dali kikiligon atong mga youth sa mga love stories. Nakadaghan ang mga love story karon nato. Di man pud thrilling ang movie kung walay love story. Kasagaran yun. Bisan ganig kanang mga horror naagya po'y love story. Mga kanang movie nga suspense, naagya po'y love story. According sa history, sa secular, isa sa mga known nga mga love stories ang Romeo and Juliet. The Beauty and the Beast. Napil po diri ang Mula sa Puso. Kabot mo mula sa puso. Mga karahan din ang ilahang love team sa una si Claudine o si Riquian. Mara Clara. Karon nato mga TV puno nag mga love stories. Daghan na kig love stories sa ato ang social media. Pero managhan man ang mga movies, best romantic movies, love stories sa kasaysayan nato. There's only one true love story nga magpabilin. Ang sugilanon sa gugma sa Dios ngadto sa katawhan. There's only one love story lang gyud nga di gyud ni mausab. Dili ni filial nga love or brotherly nga love. Dili ni erotic nga love or saka lustful nga love. Isa ni kaagape nga love. Highest standard form of love ang gipakita sa time nga gipadala sa amahan si Christ dito sa cross sa pagbayad sa atong mga sala. Na scientific nga study gihimo sa background sa kamatayon ni Christ sa cross. At the age of 33, gilansa nga atong Ginoo sa cross. Wala pa nilabot sa oras nga gidakop atong Ginoo, nagsugod ang study dito na sa gilansang sa cross. Pero prior pa sa paglansang sa cross, nag-antos na ang atong Ginoo. 33 years old si Christ, gilansang siya sa cross. Ako, 32 na ko, hapit na ko mag-33. Salamat na lang ta nga gitago ng budnong cross no namo dinhi sa una. Tuwa na dito sa kilid. Gi-crucified si Christ, iyang kamot o iyang tiil. Nagdupagi siya sa cross. O according sa study, wala siya gilansang sa kamot. Dinhi siya gilansang tunga-tunga. Kining na mga connecting nerves, gitawag mo ni wrist. Dinhi gilansang si Christ. Duha ka kamot, mas painful dinhi kaysa dinhi. Dinhi siya gilansang. Munang sa panahon nga gilansang siya diha, di niya halos ma-move iyang kamot kay mubag-id man tong lansang sa mga connecting nerves na painful gidaw kay to according pa sa mga scientist. Ug ang gitason sa lansang nasa mga 6 to 8 inches. So manginana usa ka dangaw siguro nato ang lansang. Usa na kadako kay nga lansang tungod kay dako nga kahoy pod ang gilansangan, dapat dili sa mabawog. At the age of 33, gilansang atong Ginoo diha.
And then, painful kay siya, according sa manang study, kay sa panahon nga nagdupa itong Ginoo sa cross, 6 hours siya nagdupa sa cross. Ug sa time nga nagdupa siya sa cross, wala siya nakapanukod. Wala siya something nga gikuag pwersa para maisa niya iyang lawas para di kayo ngulngul ang lansang. No, totally ang gibug-aton ni Christ gihatag gid niya sa tulo ka lansang. Ma-imagine mo ang pain. Bintahan na itong makatukod imong tiil kay imong maisa imong lawas. Pero kung itukod ni Christ iyang tiil, musakit pod ang lansang nga nagtaop sa iyang duha ka tiil. So according sa study, painful kay siya kay ang tibuok gibug-aton ni Christ. Probably nasa mga 80 to 95 kilogram ang average sa katao. 80 to 90 kilogram ang average sa katao. Inana kabug-at gisangit lang sa tulo ka lansang sa cross. Uingon pa sa study nga ang usa ka tawo nga gilansang sa cross, di gid siya mahimo mulihok kung mahimo lang. Kay the more siya magsigig lihok, mubagid-bagid itong mga lansang sa mga joints, sa iyang tiil, o sa iyang kamot, o moto'y muhatag, o grabe gidaw kay nga pain. Grabe kay nga pain. O sumala pa sa mga study, nga tanang gilansang sa cross, ang una gidaw pinaka-painful kayo ang backbone. Kay maningkamot ang imong backbone og stretch, nga di kayo ma-feel ang pain, di man kakapangusog sa kamot, sa tiil, ang imong ipangusog imong backbone. For 6 hours, torture, grabe na na torture o painful na situation. Ang Book of Isaiah chapter 53 nag-describe. Ako convinced ko nga during ni sa crucifixion ni Christ, gidescribe in town siya sa prophet nga wala gyud na hitsura ang iyahang naong. Ingon pa ang prophet, walay beauty nga makita sa naong ni Christ sa diyang nagdupa siya sa cross. Probably convinced ang mga theologians nga nahiwi gitong apapangig ni Kristo. Sa grabe nga laparo sa mga Roman soldiers, ug makita nimo ang naong nga daghang kay hiwa-hiwa din sa iyang naong sa iyang unod. Kay sa time pa before siya gi-crucified, gidasa dito atubangan ni King Herod. O gilatigo siya sa gitawag nila og 9-tail nga klase sa latigo. Usa ni ka punishment sa mga Roman soldiers ginahatag nila sa mga tao nga mo undergo death penalty. Usa ni ka latigo nga daghan kayog pisi, sa tumoy sa pisi na siya'y mga tagpila ka inches nga sima. Kung kailan mong sima ka nagigamit sa pagpamingwit, na-hook nga nakaana. Dito design para sa dagkong isda, design to sa panit sa maong tao nga undergo death penalty. Nga sa 40 ka latigo nga migo sa lawas ni Christ, tanang gi inigbunal sa sundalo mo, kupot dayon to sa panit o sa bukog o sa ugat ang maong sima. Ni iniglangkat na adto mga langkat tong panit, apil ang bukog ug ang ugat. Ngilngig ti paminawon. Ug muna nga ingon ang prophet nga wala gyud beauty nga makita sa naong ni Christ sa time nga nagdupa siya sa cross. Guba nangalaksi iyang panit, gani ang The Passion of Christ sa latest nga movie. According sa mga theologians nga mas worse pa gyud ang giagian ni Christ dito bisag nagdupa tong artista sa TV, tisoy mangyapon tanawon. Bisag gipang latigo na, maluoy ka kay sayang ang iyang kagwapo ba. Gwapo bisag nagkamang-kamang, gwapo gihapon tanawon. Pero ingon ang Bible sa Isaiah 53, walay beauty nga makita. Wa kay part nga ganahan magtan-aw gyud ni Christ. Naguba ang iyang lawas tungod sa atong mga sala. 6 hours ang kainit sa adlaw, gikan alas 12 nga dos alas 3, alas 9 nga dos alas 12 ang kabagtek sa init sa adlaw nga mihapak sa iyang ngulngul kay nga mga samad. 6 hours. And according sa science, minutes or second prior sa kamatayon ni Christ, nahubsan siya dugo.
Naubsan siyang dugo. Ang dugo ni Christ niagas gikan sa mga lansang ngadto sa cross, sa tilan sa cross ngadto sa Golgota, sa bukid sa Golgota. Ingon ang Hebrews 9:22 nga kinahanglan paulaan og dugo, precious nga blood para mapasaylo ato mga sala. And praise the Lord kay nahurot gyud ang blood ni Christ sa pag-agas ngadto sa cross. Sa time nga namatay si Christ, gi-confirm sa usa ka soldier kung buhi pa ba siya, gidughang sa skilid. Ingon ang Bible tungod kay nahubsan sa dugo, niagas ang tubig sa lawas sa atong Ginoo. Nang ningon ang Bible, He is the living water. Ang average nga tao naatay 3.5 liters nga blood sa atong entire body. So imagine mo 3.5 liters of blood ang migawas sa lawas ni Christ, ang gibayad ni Christ sa atong mga sala. Munang gikuha siya gikan sa cross, namatay siya sa cross, nga wa nay dugo bisan tubig sa lawas ni Christ. Kinahanglan niya na buhaton tungod kay nahigugma siya pag-ayo nimo. Kapila ka ini sa tao nga wa kay ayo? No, my friend, gipakamatyan ka sa Dios. Kapilan mo ginalook down imong self, wa kay talent, rejected, discriminated, gipakamatyan ka sa Dios. Kinsa gud ka nga kang naugon sa cross? Kinsa ka nga katumbas man sa kinabuhi ni Christ ang imong kinabuhi? Nganong wa ka padadig angel sa Father? Nganong wa to niya gipada mga fallen angels pagkamatay to sa cross, pagbayad sa sala nimo? Nganong ang bugtong anak yun samahan ang iyang gipadala sa pagbayad sa imong mga sala? Simple lang, tungod kay gihigugma ka pag-ayo sa Dios. Ayaw paminawa ang negative nga feedback sa tao, ang mga negative nga result sa examination, ang talent nga wala ka, ang status sa imong life, bahandi nga wa nimo naangkon. Ang nagmatter sa tanan, dugo kinabuhi ni Christ ang iyang gibayad para sa imuhang kaluwasan. Therefore, labaw pa ka sa tanang butang. Amen? Sa tanang binuhat sa Dios, ikaw ang pinaka-masterpiece. Sa daw nakasala si Lucifer, 1/3 sa mga angels, wala sila naugas Ginoo. Wala sila tagaig second chance. Wala sila offering life, blood, dito sa cross. Kung sa time si Adam ug si Eve nakasala, kung sa gihimo ni Christ, ginaog dayon niya ang tao. Ayog sayangi imong life. Serve sa Ginoo. Samtang wa pa sa nibalik. Dayga alagara siya. Dili ni pagbayad sa gibuhat sa cross. Mo ni response nato sa usa ka kalag nga tinuod gyud nga nakadawat ni Christ. And the more nimo makita ang sacrifice ni Christ sa cross, the more ka maulaw sa imong kuglingon nga wa kay gihimo nga tinud-anay nga pag-serve niya. And one day matubang ka siyang tubangan. Diha ta maulaw sa tong kuglingon, Lord, bisan akong tibok kinabuhi, dili enough sa isa ka tulo lang sa imong dugo gikan sa cross. Praise the Lord kay wa sa nangayog bayad nato. Nangayo siya sa imong best nga service. Mo na ba ni imong best? Mo na ba ni pinaka the best nato? Dili. Daghan tag pinaka the best pa nga mahatag sa Dios. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord. Nagausab man ang dagan sa kalibutan. Nag-usab-usab man Lord ang kultura sa kalibutan. Nag-usab-usab man Lord ang mga principles. Ang bad sa una mahimong good sa karon, ang wrong sa una pwedeng ma-right sa pagkakaron. Pero Lord, dili gyud ka mausab. Dili mausab ang imong kinayahan. Dili mausab Ginoo ang imuhang mga pulong. Dili mausab Lord ang dalan sa kaluwasan sa mong kalag. I-preserve among life Lord.
Wa namin nangandoy Ginoo nga buhi pa ming maabtan ni Christ sa iyang pagbalik. Himua lang isa ang among pangandoy. Maabtan namin ni Christ o isa ba mis iyang banhawon. Mahimo namo Lord ang among pinaka the best nga pag-serve diha kaniya. I-preserve ni nga life Lord nga mahimong usa ka ehemplo nga duna gihapoy faithful nga mga Kristohanon taliwala nining nag-usab nagkaguba namo nga kalibutan. In Jesus name we pray. Amen and amen.